Datoy ka din iti sign. Usapol kun bang ti agresign na anak ang naragsak ti trabaho kon, Lord. Tay among ko. Tumakaungat siyak mo't pangipapasan nan. Itado mga trabaho na siyak pa'y katimang mga rarami dan. Mas stress ako, Lord. Tapos, ibaundak pa yapan mang sundo ka nagi anak na. Lord, bagam Lord no dahito itisignan. Nag-resign akon. Pati ka nagi trabaho. Nagtutuksik na pa'y. Sala tay. Nakakasurun no sumrik da. Nakamisug-sug da. Ang kumanusan na din, Lord. Ikanda ka di itisign. Apo, mayo alawin ti bilti kuryentiyo. Lord. Anpay gayam nga ita. Masapol ko pa iti trabaho ka. Tumaminsan tulatan.